Tabot. Among nasaksihan ang traffic weekend paingon sa Island Garden City of Samal. Walay puas ang pagsulod o gawas sa mga sakyanan, adlaw man o gabi. O grabe kataas ang pila gikan buntag hangtod kaadlawon. Makulgot ka gikan sa 3 hangtod sa 7 ka oras. Ug magpaabot ka kung kanus ka makasakay tungod kay limitado sab ang nagbiyahe nga mga barge. Hinungdan nga igo na lang maghandom ang mga bisita sa ilang gipaabot. We need the bridge. You need the bridge. You can't waste all your time waiting in line 3-4 hours every day. It's crazy. Kung unta padayon ang konstruksyon ug mahuman na ang Samal Island Davao City Connector Project, dili na ingon ani kalisod pagsulod sa Samal. Bisan ang mga residente sa Samal nagbagotbot. Maraming nasasayang na oras sa mga passengers. Tapos lalo na po sa may mga sasakyan, napakahaba po ng inaabot ng pila. I think the bridge is better than the barge. Kasi po yung barge minsan mabagal na din po yung pag-usad eh. Kumbaga mas lalo pong bumabagal yung pagtawid ng mga tao. Ang pag-anto sa taas nga pila sa mga pasahero ug mga motorista ug mga dumuduong paingon sa isla, dili bag-o. 47 anyos na kining giantos ug nahulog na kinig saad sa mga politiko ug hangtod karon nga dunay pondo, dunay gihapon kini mga problema. Samtang padayon nga gihandom ang proyekto, padayon usab ang legal nga hisgutanan kabahin sa Samal Island Davao City Connector nga mibalor og 23 bilyones ka pesos. Kung matuman og mahuman na kini, sumala sa saad nga mahuman sulod sa 5 ka tuig, hapsay na og dire-diretso na ang atong pagbiyahe ug mas mo menos na siguro ang atong pamasahe. Edith Kaluayan, News 10 Philippines. Stay safe!